M-O-R. My only radio. Gugma pa mo. Turning back the hands of time. Mga love stories on rewind. Dear M.O.R. Ang pinakamaayo. Pinakautukan, heartthrob ng puso ko. Master Poppy, lahiro jud ka! Walay forever pero nay happily ever after. Sa mga kikilig diya. Kamu na po i-share sa inyong happily ever after be. Katong mga nakaagi og mga kalisod tapos karon happily ever after na. Inyong story na pod ang atong madunggan. Okay, manaman to si Kuan. Wala man siya nagpa-advise, 'di ba? Si Jane o si Daniel. Ang importante lang naman marunong kang dili mo give up. No? Maka-give up ka pero you try again. No, na mga chances nga ipanghatag, na forgiveness nga mga mahitabo. Sa tanang mga nakarelate anang kwento nga kanang medyo nagkalisod, pero karon nakabawi. Tawag karon 0937-3731674. Ana jud na Master Poppy, lahat ng nagmamahal dadaan talaga sa mga pagsubok. Gugma pa more. January Balog dahil ni Master Poppy. Igas lang ko sa akong uyab na si Diana. Pray ko good night migoy. Igas ko sa akong mga kauban diri sa RBZ na si Byong din Nodi din Hana. Okay. Ito na ang first caller natin. Hello, may gabi. Hello, may gabi, Brad. Sa pangalan, Brad? Arnel. Naa ba kay happily ever after the ay sa imong love story? Ayay. Asawa na nimo karon or yeah. Dili. Murag nakuha na rin na ipon na pero di pa na asawa. So mas ma-happy pag yun na siya kung magkasal na gyud. Ayay. Pila mo ka years ana? 1 year and 8 months. Mao ba na time ba nga naputol ang inyong relasyon? Naa. Unsa man day mga dahilan? Sa selos, sa mga kuan. Ngano day ay sa time pa? Wait lang. Pinakauna selos, unang-unang nga problema. Unsa nang selos? Selos nimo? Sa mga barkada. Selos siya sa imong barkada. Kay unsa man puday ka? Wala ka ng barkadista po ko. So giamin na nimo sa imong self. Salap. Giamin ako sa iya pero na po times nga na mo kay mga barkada nga ba na po times nga yan panan. Katong kauban sa picture, ana? Ana. Ano abay man mo ani? Pirmi na lang mo abay. Tanaw yung gamot to, sigulit sa imong kabagan. Ngano day? Unsa man day love? Unsa man day dapat? Dapat isa ka dangaw. Layo, isa ka dangaw. Grabe na sa di na lang yung magpicture, di na lang ko sa mga lalaki. Samot na noon. So, unsay iyang mga giingon, madam, unsay imong gipang-ingon nga mga bawal sa una? Di na ko magkuan daw. Ako magituman lang yung kuan sa una nga diwala na ko ang mga barkada na ko. Siya ako gipapredit pero mangyapon. Mot lang sa inundan sa away na. Pero nagbalik mangyapon may. Giyon sa man ni ang anong ni siya ang nakigbulag? Siya sayop gyapon ako Master Poppy. Pero siya ang nakigbulag. Wala man may nagkuan dato nga nagkuan yung stick nga kuan sa text ra nga nagbulag ba. Unsa iyang gingon? Personal wala. Unsa iyang gingon? Anan sa okay. Kung muna imong kalipay di diya ka. Na. Ayay! Alam na, gisave to nimo, imo nang gidelete.
Gidelete na to nimo. Ang Katong iyang message. i-delete ang Katong kung diya ka malipay, diya ra ka. Gikuha na ako, gipasagdaan na ako siya. Nadoy kat adin nga nagtagbo mi sa kadalan din. Oo, kamulo mong away ato. Wala. Kaya ako ato nilaag man ko ato padulong sa kwan kay gikuan mo ko sa agalon sa kwan. Sa kwan. So meaning nakatagbo gyud mo pero naggikan mog away. Ay wala pa mi nagbulag kami ato. Wala pa mi nagbulag ato. Mhm. Tapos gi-adto ko, gi-invite ko sa engineer sa kwan ba, Sarbuanan. Nga Tapos, birthday. Ano mo sa Unsa man nag-invite ka og trabaho? Gabi, baka lang pagsaon, birthday man god. Lagi birthday lagi. Timing ko to, pista sa Bonbon, nilaag ko siya. And then nagkita mo kalit, wa ka na nanghid. Wala. Nanangid ko sa iya. Nanangid ko sa iya na nakoy ay mamasday ko sa kwan, sa engineer. Nisugot siya, pero wa ko kabaro kay kwan ba murag kwan mi to murag lain siya bot murag kwan ang ba kanang gusto lagi daw niya nga uban ato na time. Pero wa lang nimo ba na kay maulaw ka? Unsay tinuod nga dahilan? Walay. Unsay tinuod nga dahilan nga nung wa nimo ba na? Wala po niya Master Coffee. Lalay, kaulaw ba daw nimo siya? Wala ko siya ikaulaw. Unsa lagi tinuod nga dahilan tubag? Kanang po pe. Kanang ayuhan ng kunang. Ano ayuhan ng imo? Bawal mangog ikwan god. Bawal unsay bawal? Ora tarbante wa. Unsay trabante? Unsa nay gibutang dito paskil? Nay gibutang dito no loading and unloading? So nasapnan jud ka dito. Tarbante ra mo to puro po pe kay. Medyo maulaw lagi ka nga kuan ka nang ikaw ra ang nagdalag asawa ana. Maskin sila kay di mo gyapon tugtan mangyapon daw. Nga kwan ra daw. Kay ambot lang ka, isa lang ka, basin ni pasuk-suk ba, mga kwan ba na. Engineer ba na, balay ba na nila. So, kumbaga... Ulaw po tayo, mga big timer ba na mga kwan. Ana. And then, wala siya kasabot, iya kang gi-apas dito? Wala. Unsa man? Gitugtan po na ko siya nga, mulaan siya sa bunbun. Pero wow, kabalo nga, naglain na dito yung boat sa ako. Pag kwan ng bunbun, apaso man to siya, dito, nag-away naman noon may nga kwan. Kaya, sala na ko siya, gingnan ako siya nga, hugaw ko pagka babae, ikaw ba, ganda, ano ba ka matulog, muli, di ka na ba, kaya anak. So, dagan ka na storya sa iya. Dagan ka na storya nga mga pangit. Nga, Nalain siya. nalain siya. And then, dito na din, nagbulag mo. Nagbulag mo. And then? Then, pagka, duwa ka simana, Kinsay wala ka antos, kinsay ni give up. Kinsay wala ka antos. Amot lang ka po, pe. Kabalala po, pe. So bulag na gid lugar to para sa imo. Bulag na gid unta to sa imo gyud kanang mingon ka nga wala na gid ni bay. Murag ana na doon sa una, wala na ni pag-asa. Sa iya, sa iya. Ambot lang ka kay. Pangutana siya ron. Pagutana daw siya. Ana po, pe, nakauyab mong gud. Pagbulan na mo. Pero mas gipili man ko niya kay ako pa daw yang love daw. Ako lang po siya gikuan. So nakawiyab na siya. Pag wala na mo sa kuan do kasi mana. Mao na nga nagbalik mi karon na namin diri sa kaning kuan sa Mosquitero. Pero Dumusket na ako pupi. Asa mo karon? Asa mo? Nasa kwarto. Lagi. Siya nasa kusina. Di ba? Naka-Mosquitero, di ba? Di, siya nasa kusina. Ako na kay Nabinaw sa imo. So, unsay imong message sa iya and inimo nang nganong halintulad man nimo sa fairy tale inyong gugma? Wala lang ba kay mura mo to sa kaulit ram nga ito pupi.
Nganong fairy tale man? Ba? Nganong fairy tale man? Lagi kwan lagi sobraan ba nimo kung love ba nimo sa katao. Mm-mm. Lahat buhaton nimo para makuan lang nimo. Na Ay! Kalame! Buhaton ang tanan para matupad at makita ka lamang. Gihatag ka na ako, dili na ko kagyud ibaylo. Ay! Buhaton ang tanan by Joe. Ha? Naimong banaon niya na wala siya. Sao ka? Kamu bitaw mga babae. Ay, wait lang. Kamu bitaw mga babae. Mga regards mo sa inyong mga crush, okay ra. Pero kung ang inyong bana mo regards sa lain, wala. World War III. bitaw. Sakto na po pe. Tinuod yan na. Ay, kunin niya agchar-chare. Tinuod, ang mga babae, mahilig sa ilang mga crush o singgit. Pero kung ang lalaki bitaw magsinggit-singgit, mutanaw ra gani na sa lain, lahi na sa inyo. Yes! Tinawag ko pe. Ay na, hilom-hilom na dia. Di pili bitaw ka? Okay. Og sa dihang, unsay imong message sa iya, kay hapit na imong time. Ang message ko kaya, minaw kita na magbago siya, magbago ko. Mm-mm. Para lang sa mundo nga para sa gesture. Maurang na ila po pe. And, I love you. Para sa iya. ay, salamat kay ha, kay gipakilig mi ninyo. Unsay imong request? No, wala na kay time. One. You're the reason. And then, greet daw, agpas. No, wala na. No, man. You are the reason. You are the reason. The seasons of my life. Sige. Kinsa man ning You are the reason, be? Si Kitama. Si Kitama nga atong ibutang dani, ha? Sige. Another caller. Hello, may gabi. Good evening. Good evening po. Uy, kinsa ni? Si Konday ni, Rian. Rian. Naa kay happy ending di ay nga love story dia. Ha? Happy ending di ang imong love story. Kanang mo good. Kuan sa kuan lagi. Unsa? Na ko yab tapos. Time pa isa wait lang nangutan ako. Kung ang imo bang love story happy ending ba na? Kanang. Aw. Unsa? Oh. Unsa imong tubag sa akong pangutana ba? Sa Mr. Pope? Imong love story ba, ang inyo bang love story nabay happy ever after? Na, Mr. Pope. Pila ka years na inyong love story? 1 year, Pope. 1 year, Poppy? Unsay hinungdan nga nung nakaingon ka nga na mga balakid sa una? Unsay mga balakid sa inyong love story? Sa una ko Mr. Pope. Kasi nagtrabaho pa ko kuning ang gisano. Kung ikaw makauli, iya kong kasukan. Kung labang siya yung makauli, iya kong kasukan. Isa, wait lang. Katong dugay ka, unsay imong trabaho? Sige, gisano, Mr. Pope. Lagi, ikaw tig kuan diha, tig bantay sa traffic? Pope, tigbantay sa bagay ba? Unsa na? Unsa to? Kaning... Nganong dugay ka makauli? Ha? Nganong dugay makauli? Unsa day imong trabaho? Kanang... Bantay lang ko kung bitaw kanang... Security guard ka? Bantay lang kanang... Naay mabilin sa butang bitaw. Ha? Bagger? Kanang tigbantay lang ko sa Mr. Papi. Papi. Mr. Papi. Kanang
karon niyan ako karon sa J4 kay nagbalin ako kay dili gasugot ang akong asawa nga dito ko magtrabaho kay basin ko na makakita kung lain dito. Tapos nagbalin ko karon diri sa J4 kay maayo diri kay doon rami sa akong asawa. Oh. And then, Siya karon tuwa siya karon sa amuan tapos hindi siya konsa ko ba nga ano siya nga pagamping ba dia ayaw ba pangitaglain na anan ko nga natural kay love pa baya ka. Dabi, gwapo man ka. Saan mo na karon dagan magyapon maibog nimo kay gwapo baya ka. Hey! Wa naman ni noon. Hello? Nagagit. Giingnan na ako gwapo na hilom siya. Sige, katong may happy ending nga love story be. Katong na ay happy ever after nga love story. Hello, may gabi. Hello. May gabi, Brad, sa pangalan? Si Mike ni Mike. Mark. Na kay happy ever after nga love story. Naagin mas. Ayay. So, grabe ga, kuan lugar. Ga-smile ka, permi, ga-smile ka. Pila ka years ni nga story, imong love story? Mag 7 years namin. 7 years. Sugod pa mo high school? Unsa man na? So good pa may high school. But, so, syempre, na mga ups and downs. Unsay mga... So, kasal na mo? Engage kami, master. Engage. Kano sa inyong kasal? Plano naman po next year. Next year. Wow, pwede. Swerte ra ba ng 9? Anyways, unsa ang katong isa ka moment nga di nimo malimtan nga naglisod mo sa inyong relasyon? Kanang sa mga selos lagi, master. At kano sa ato mga 3 years mo ato? Sa man? Mga namin sa mga 4 years naman siguro mi. Kani ba siya nga kaning pagselos kuan ba ni kaning ikaw ba or siya? Siya. Siya ang nag-struggle ana, sige siya selos nimo. Sige gid selos. Unsa man ni tungod ni sa imong kagwapo or macho lang yun ka? Sa mga gwapo mo. Gwapo lang yun ka. Humble po ka, ha? Unsa ngalan nimo gani? Mark kani bang imong kagwapo? Kagwapo. Kani bang iyang pagkaselos nag-start ra ba ni kalit sa pagka 4 years na ninyo? Ni kalit lang? Dili man tong mga hapit na may mag-4, sige na siya og selos sa mga. Hapit na mag-4? Kay ngano man, nganong naghinahinay man? Murag, nangita na siya, murag gusto na siguro siya, murag nangita na siya bikil ba? Ngano man? Ambot niya ato. Wala mo nagstorya na? Wala, ano ko friend, kay kalit ra mo siya, murag kalit lang siya, nakig-break sa kuha. Feeling nimo siya ang medyo nawada na og love sa imo ato nga time or unsa ba? Unsay dahilan? Ambot niya kay Gisuma na siya sa imo. Ana Siguro. Yeah. Pero sa mga pila ka tuig na mo, ay sa pila ka tuig nga nila ba nagkita pud mi. Tay pa wait lang. So naada to time nga nagbulag mo? Nagbulag gid mi. Unsay iyang giingon nganong makigbulag siya? Kuan na gikapoy na daw kuno kay siya. Kay ako kuan mo gud kanang sa siyempre sa opisina daghan gid mi mga priority. Mga kaila party. Kanay nga na. Na. Nya. Di man gid mawala gid ng picture. Nakita din niya tong isa ka gwapa didto. Mura digi mo din yung issue dayo. Dai pa wait lang. Ngano man mo mga girls nga magselos man mo sa mga gwapa nga mga office mates or mga classmates or mga naa sa picture nga gwapa nga di mo gaselos atong pangit. Wa mo kabalo nga sa pangit mi nakagusto? Abi lang ninyo sa gwapa, so sayop kay mo ana ha. Pero ngano man na sila no, ingana gyud na bo. So murag para sa imo murag gi pakasad-an ka nga wa kay kuan sala. Murag game mo lang.
unat mo to nga sa siguro sige nga kuan. Giundang na gid siya. Imo na lang gi-let go. Oh, gilit ko na lang ako sa pero Unsay nasa imo una? sa akong na. Nganong gi-let go, nganong i-let go na lang Ang nato. ako lang siyang gikuan. Ibuyan lang sana ako siya aron makahuna-una. Kung unsa gyud ako sa kalab. Para siya ra pud ang makakuan. Makaingon pud siya himself nga nganong gibuyan ko man to, ana. Oh. Until one time giunsa unsay mga pamaagi ikaw ba'y naningkamot nga makigbalik ka? Nagkuan may mga hapit may mag 1 year wala may chat sa nikalit lang og kuan text ako ha. Na so Single. lagi ko na siya makigistorya. Mhm. Pero ako ato nga time single pa ko. Siya? Single pa pud. No, okay. Nganong niyo makag-single pa pud? Siya Naaday kay kuan, naaday kay minyo anday dapat ato nga time? siya unsa. Aw lagi ba? Ngano nakaingon ay na lang sige. Anyways, kato nga time makigstorya siya og unsay Kuan, inyong gistoryahan? Istorya niya nga kuan lagi daw ko no. Nagbasol kay siya. Anong gibulagan ko niya. Moto nga ako siyang kuan wala pa na ako siya anang wa pag yun may ditso gyud nga nagbalik. Ang ako lang gimo kay friends lang may murag balik mi sa Sugod. ba. So nang hangyo na unta siya nga makigbalik siya. Oh. And then ikaw miling imo sang gikuan kay basin di ni tinuod on sa man. Ako lang siyang gikuan nga Hinay-nayon lang sa hinayan lang ako siya kay lilisod man po kay ug mo ingon nga balik dito murag lain man kayo. Nga ako nga friends lang sa. After mga pila ka man, nanguyab ko gutrog balik siya. Happy kayo mi karon nga. Engage kami mga 7 years. Unsay imong kuan na-realize ana nga mga natun-an nimo sa inyong mga giagian? Dili lang yun magkuhan. Dili lang yun basta-basta maghimo-himo bitaw istorya ka ng mga silos-silos bitaw dapat ulaon ang sana kay Tama. basta kami loyal gid ni sa basta loyal gid ni ko sa katao loyal gid ni. Basta una lang yun ninyo. Niingon dahil second demotion din Master Poppy. Ani man gud niya. Basta gani inyong hatagan ag chance ang lalaking i-believe ninyo sila nga mo-trust mo sa ila. Kana siya, depende na sa lalaki kung ampingan na niya nga imong trust. So, mas maayo nga imo nang gihatag kaysa wa nimo na gihatag ang trust. Gihatag nimo, kung mag-cheat na siya, wala na. Okay na, wala na. Humana, gihatag na nimo ang trust. Pero, kung dili na siya mag-cheat, ayaw balik-balik ka. Basin mag-cheat ka, basin mag-cheat ka. Mo bitaw. Muna yung sakit sa mga baeron nga di na gatuog mga lalaki kay tungod man pud sa uban lalaki noon pero ayaw parihatanan. Kay kami ni Mark iba kami. Basta kung makasalang isa ka lalaki, narapod na sa inyo kung atakan ninyo second chance or wala, narapod na sa inyo. Okay? Everybody deserves a second chance, yes. Pero, narapod na sa lalaki kung mga isang second chance. Di ba? Kay ikaw, para sa imo, naningkamot pud gyapon ka nga, hatagan pud siya og second chance nga ang iyang pagkasilosa, matabangan nimo, at the same time siya, na-realize niya and willing ka nga muuban sa iya sa iyang struggle sa iyang pagkasilosa. Nya karon murag na minus-minus na ba ang mga pagkasilosa niya? Wala na kayo. Ayay. Nakaingon lagi ko nga nagkuan lagi nga talig lagi sa ako. Iyay ka! Abi ka lami ba na? So makaingon juga nga fairy tale. Fairy tale. So ang balakid lang ato kay ang mga batasan sa sagusa. Sige. May kalainan. Unsa may imong team song? Request lang ko kuan ito. Kaysa mangubat ito tong flawless. Flawless? Ngano man? Flow. Ha? Flawless ba? Clueless? Katong bago bitaw niya. Ay wala man siguro ta na.
Wala na lang ka na itong kay kalimut ko eh. Ito bitong kay Daryl O nga stay. Stay, okay. Ato na i-play. Salamat, Mark, ha? Wala na kay Great Mark. Salamat. Wala na ko ikit. Imong asawa diya. Tulong na. Ay. Salamat, Mark. Sige, salamat. Kikilig mi. Kayo na gani mi, oh. Thank you. There you go. Sana napulutan nyo ng aral ang mga gi-share nila, no? Ato, mag-strong yun ko ba sa ingana ba ka ng selos, yun ba? Una, kami mga lalaking loyal, gusto yun mi nga i-trust ni ninyo. Naginay times nga makatanaw mi sa uban babae, naginay times, bisag kinsa man nga lalaki kung tinuod yun siya nga lalaki. Maibogod gyapon nas mga gwapa. Pero ang diya man din ta magkatalo kung ni action ba siya. Yes, naibog, pero ni action ba? Ni try bag pangitag number? O kung nakukuha bag number, friendly ba? Or nagyud siya intention nga mag-cheat? What if na intention, imis magkita na unta sila, pero na-realize gud niya nga, kana bitang, di na ko nibuhaton sa akong uyab, or sa akong girlfriend, or sa akong asawa, kay mura maggibastos na ako ang iyang paghatag sa akong trust. Pasabot ba? Kay wala sila nag-sex? Di na din siya cheater? Nagpasabot ba? Nga tungod kay na ngayon lang siya number, medyo cheat na dahil na. Lain na siya, ha? Depende na sa inyo, Master Girls. Ihatag sa iya. Wow na wow, what a story, same as we are, but wala mi nagbulag kay, nagkalagyo lang din. Now we're happily married. Ayan. Wala na tayong igon time, it's 12:02 na mga kapamilya. Salamat sa inyong pagbilar-bilar. Salamat sa mga nag-share sa ilang opinion o sa ilang love live. Itong mga callers diha, thank you. Nagan mi na learn. And if ever mga kapamilya, naminaw ka karon and gusto ka mag-share sa uban, you have a power to share. Mga goodness, mga learnings mo inay dapat i-share. Ayaw na ihakog sa uban. I-share na sa ila para sila pod na pod sila ma-learn sa imo kung unsa po imong na-learn ani nga drama or sa storya sa atong mga callers. Sinakay na-learn diha. I-type nimo sa imong FB, butang nimo to #DearMORFairytale. Ang akong na-learn sa #DearMORFairytale kay blank blah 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 blah. Kay ingon manggod didto blah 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 blah. Unya na touch ko sa giingon sa caller nga si Mark kay blah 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 blah. Gusto na nako nga i-blah blah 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 blah. Thank you Master Poppy ana. Itag ko nimo dito. Ha? Itag ko nimo dito. Thank you @MOR Master Poppy. Kung mag-thank you ka, pero kung wala kay thank you, ino nimo Master Pops or @MOR Master Poppy. Wala ko niuyon atong imong giingon. Nga blank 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 kay ingani po na nga akong rason ana. And then base na makakitaan na kay imo man ang gi-post diha, na makakita, na maka-learn ay tuod no. Share lang gud tag mga lessons in life. Daghang salamat sa tanan ha. Daghang salamat gyud. Perti gyud. Nagkadaga na ang adik sa Dear MOR. Ang ubang adik nakatulog na. Pero napag yung mga adik karon nga mata pa. Thank you so much. 12:04 na. Wala na akong igon time. This is Master Poppy saying, don't worry, be happy pag may problema ka. Huwag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka namang magandang comment, huwag ka nang kumoment. Bye for now, but see you again tomorrow 8:00 ng gabi. Ay!
Wala man day ko ugma mga pamilya. Wala day ko ugma. Pero natay Dear MOR ugma. Wala lang ko. Ako lang i-play da ni ha. Abangan lang ninyo kay mag-sadsad man day. Dagan man day sadsad ugma. Kita kits diya sa may PCH Wanda Milag, kay Cap Alan Torres, SK Chair, Alejandro Arenal. Kauban mi ni kuan diha. DJ McCoy and Rico Suave. And then sa Purok Dos, Lagtang, Alubihid, Misamis Oriental Pod. Sila ni Lito, Boy N, basin mauban si Maria Filingera dito. Pwede po na ma-change ha, so dili na siya permanent. Basin ma-change na siya, pero wala may ugma di ay. Sayang nga, ay mamista mo. I mean, mamista ko sa PCH1 or sa Purok Dos. Depende na, asa ko ani i-assign. Sa September 29, Duapod, Kalingking, Malitbog, Bukidnon, and sa Lumboy, Indahag. Ambot lang kung makauban ba ko ani. Or sila ra bagyapon ani. Kay maragdugay-dugay na kuha kasad-sad pod. Namat kay tanan ha. Tomorrow ay kabalaka i-play na ako para sa inyo ang atong love story tomorrow. Amot lang kung love story bagid. Paminawon sa daw nato ang September 28 episode nato. For tomorrow ni ha, hashtag Dear MOR. Unfriend. Dear MOR. Taking it slow, pero feeling ko magiging official din kami. Hopefully Alam mo na, sana mag-workout din. Abangan mamaya sa Dear MOR. Hashtag Dear MOR. Unfriend. Tomorrow na ha. Abangan lang gyapon ninyo. Same time, alas 10. After sa atong More sa Gabi. Sa mga single ladies and single moms, itaas na ninyo inyong mga kamay kay mo kiss na ko sa inyong ilok. Ready? Ready na? Kiss na ko ha. I love you. Buhaton ako ang tanan para makita ka lang. Ikaw man yun ang gihatag na ko. Salamat sa atong fairy tale love story. Salamat sa pagkisa imong ilok. And I'll be leaving you with a quote gikan kini sa atong mala fairy tale na drama. Hashtag Dear MOR. Fairy tale. Mga migs, mga kapamilya, timan ilang gyud. Ayaw pagdali sa gugma. Kay bisag sa mga fairy tale. Ang happy ending na agyud permi sa pinaka katapusan. Let it go. Can't